Si Carlo Alexi Bendigo Nograles. Setyembre 3976, gipanganak ug nidako sa lungsod sa Davao si Carlo Alexi Bendigo Nograles o nailhan sa angga nga Kaka. Siya anak ni anhing 5-term Davao City 1st District Congressman ug House Speaker Prospero Boy Nograles ug Rodora Bendigo Nograles, usa ka educator. Siya ang ikaduha sa mga managsuon nga sila Dr. Christine Elizabeth Nograles Hugo o Tinky, Jericho Jonas o Coco, ug ni Margarita Ignacia o Mix. Kapika sa kinabuhi ni Carlo si Margarita Montemayor Nograles ug sila gipanalanginanan og tulo ka anak. Sa iyang pagtungha sukad elementarya hangtod kolehiyo, si Carlo utukan nga estudyante. Siya nahimong government scholar sa Philippine Science High School. Nakatapos siya sa Bachelor of Science in Management Engineering Honors Program sa Ateneo de Manila ug milampos isip usa ka abogado niadtong 2003. Nagsugod iyang public service pinaagi sa pagtabang isip Chief of Staff ni Speaker Boy Nograles sulod sa pipila ka tuig diin nagsugod ang iyang kaalam ug siya nahulma sa pagdumala. Siya nagalagad isip congressman sa unang distrito sa Davao sa tulo ka termino o 9 ka tuig. Sukad sa iyang unang termino, tuig 2010 hangtod 2018, si Carlo nahimong aktibo sa Kongreso isip Assistant Majority Leader sa 15th Congress ug Vice Chairperson sa Committee on Human Rights, Chairman sa Committee on Labor and Employment, ug Vice Chairman sa Committee on Revision of Laws. Diin siya giila sa International Labor Organization sa pag-author niini sa Philippine Green Jobs Act of 2014. Siya sab nahimong chairman sa Technical Working Group sa Zero Hunger Bill. Chairperson sa labing importanteng komitiba mao ang Committee on Appropriations. Ug siya nahimong miyembro sa mga nagkalain-laing committee sa Kamara. Sa iyang pulido nga pagpanerbisyo, si Carlo nakahimo na og marka ug gigawaran nga Most Outstanding Congressman sa pipila ka tuig. Sa tulo ka termino isip representante sa 1st District sa Davao City, gipadayon ni Congressman Carlo ang mga programa nga gisugdan sa iyang amahan ug kini gipalapdan pa. Kini ang mas nailhan sa bansag nga Oplan Kalambuan. Isa niini ang Oplan Kaalam Program diin sobra 5,000 ang scholars matag tuig gikan sa mga kabus nga pamilya ang nakalampos pag-eskwela sa mga nagkadaiyang kurso. Nakabaton og masters og doctoral degrees. Nakabaton og national competencies training ang mga out-of-school youth. Doon na sa programa para sa job seekers diin nakatrabaho og naka-abroad gumikan sa jobs fair. Og nakanegosyo ang mga kababaihan pinaagi sa Oplan Kabuhayan. Ang sinimanang medical and dental missions o wheelchair distribution sa Oplan Kalusugan. Electrification program sa Oplan Kahayag, road pavement o bridge rehabilitation sa Oplan Kalsada, pagtukod og barangay halls ug sa University of Southeastern Philippines Sports and Cultural Center. Tungod sa iyang maayong track record sa Congress sulod sa 9 ka tuig niadtong 2018, si Carlo gitahasan sa mas taas nga responsibilidad o gi-appoint isip Cabinet Secretary diin gidumalaan ang Cabinet Assistance System ug ang Interagency Task Force on Zero Hunger. Sa panahon sa pandemya, si Carlo nahimong co-chairperson sa Interagency Task Force on the Management of Infectious Diseases ug nahimong spokesperson sa maong task force nga mahinungdanon sa pagdumala sa government response sa pandemic. Sa iyang katakos, si Carlo nahimong acting Malacañang Palace spokesperson gikan Nobyembre 2021 hangtod Marso 2022. Og sa wala madugay, sa Marso 2022, si Carlo na-appoint isip chairperson sa Civil Service Commission kon CSC. Sa iyang kalampusan sa CSC, siya giila. Mao nga sa tuig 2023, si Carlo na-appoint isip inaugural chairman of the Asian Public Service Network. Si Carlo Alexi Bendigo Nograles, daghang kasinatian, daghang nadumalahan, daghang naalagaran.
og dakong responsibilidad ang nalampusan dinhi sa Distrito 1 sa Davao o didto sa kauluhan. Ang iyang mga kontribusyon alang sa nasod dili ikalimot. Sulod sa mga katuigan, padayon sa pagdugang sa garbo para sa mga Davaoenyo si Carlo Nograles. Si Carlo na ilhan nga kugihan, makasaligan, maalam ug utukan, matinud-anon, dunay integridad ug may baruganan. Kauban nato, Carlo Nograles.